Maayong tusugbog sa mga maadta ng among pagsibya, Martes karon pit sa 25 sa Hunyo tuig 2013. Kini sa Jai Sandoval maghatod kaninyo og mga nag-unang balita kahimtang sa panahon balor sa dolyar ug lotto results. Kini ang Sunstar Webcast. Ang mga nag-unang balita. Garcia Davide nag-atubang. Pang-abuso sa mga OFW kumpirmado. Binay mo papanumpa sa Team Rama. Sa showbiz, mama ni Kim Chiu namatay na. Sa sports, Nadal nataktak sa first round sa Wimbledon. Ang detalye sa mga balita. Sa labing unang higayon, nagtagbo si outgoing Governor Gwen Garcia o incoming Governor-elect Hilario Davide III ganinang buntag sa Kapitolyo alang sa turnover meeting. Mga kaalyado ni Garcia ni Holagway sa panagtagbo sa duha nga makasaysayon tungod kay kini ang unang higayon nga ang kasamtangan nga gobernador mao'y mangulo sa turnover ceremony. Ang turnover mahitabo karong Biyernes. Ang fact-finding team nga nagtanaw sa Sex for Fly scheme ni kumpirmar nga dunay mga pang-abuso sama sa sexual harassment o pangmolestya sa mga overseas Filipino workers sa Middle East. Giawhag sa Department of Foreign Affairs kung DFA ang mga overseas Filipino workers sa Central Visayas nga nabiktima sa Sex for Fly scheme sa pipila ka mga labor officials gawa sa nasod pagdangop sa ilang buhatan. Kini aron mahimuan og formal nga reklamo ug matumbok ang mga opisyal nga nalambigit niini. Ang Assistant to National sa DFA 7 nga si Wendell Canque nibutyag nga wa pa hinuon sila nadawat nga reklamo sa ilang buhatan labot sa kontrobersyal na Sex for Fly scheme nga gikalambigitan sa pipila ka mga labor officials ug mga babaeng OFW nga mo'y ibugaw ngadto sa mga langyaw. Sa laing balita, si Vice Presidente Jejomar Binay mao'y mopapanumpa ni re-elect Mayor Mike Rama ug mga kauban sa Team Rama sa seremonyas nga ipahigayon sa Plaza Independencia karong Domingo. Mao kini ang gibutyag ni Rama kagahapon, sila si Binay ug Rama nahimong kaalyado sa politika human gisalikoy sa naulahi ang iyang pagkasakop sa Liberal Party ni President Benigno Aquino III human ilang gipili sa Cebu City South District Congressman Tomas Osmeña. Apan napildi ni Rama si Osmeña sa pagkamayor sa Subo niadtong Mayo 13. Sa laing bahin, oil companies mipasaka sa presyo sa lana karong buntag. Kini ikapito na nga semana nga nisaka ang presyo sa mga petroleum products. Ang Big Three mao ang Pilipinas Shell, Petron Corporation, and Chevron. Mipasaka sa presyo sa lana ngadto sa 0.45 centavos kada litro sa gasolina o 1.45 kada litro sa diesel. Ang pagsaka sa presyo sa lana resulta sa paghinay sa balor sa peso ug mga kalihukan sa merkado sa lana. Samtang didto sa Kongreso, 21 ra ka mga kongresista sa 290 ka mga miyembro niini ang nitala og perpektong attendance sa sulod 168 ka mga session days. Si House Speaker Feliciano Belmonte Jr., Majority Leader Naphtali Gonzales II, and former House Minority Leader Ed Salagman ang mga nangulo sa mga kongresista nga perfect ang attendance. Sa mga subuanong kongresista, si Kongresista Rachel Margaret o Cutie Del Mar lang ang perpekto ang attendance. Sa showbiz balita, nitaliwan na ang inahan ni Kim Chiu sa edad nga 50 tungod sa sakit nga aneurysm. Sigon sa report sa TV Patrol Cebu, si Luella Yap Chiu nabugtuan ni adtong Domingo sa Chongwa Hospital. Ang pamilyang Chiu nagdumili sa paghatag og dugang impormasyon ug nihangyo nga tahuron ang pribado nilang pagbangutan. Ang Star Magic nakisimpatya usab sa aktres ug nihangyo sa publiko nga tahuron ang pamilyang Chiu sa ilang pagbangutan. Si Kim nidako sa iyang lola sanglit 9 anyos pa lang siya, dihang gibiyaan siya sa iyang mga managsuon sa ilang inahan.
Sa laing showbiz balita, laing litrato sa gingong bag-ong uyab ni James Yap ang nitumaw karon sa internet. Ang hulagway gikan sa Sunmig Coffee Mixers official fan Facebook page. Ang babaeng blonde makita sa hulagway kauban ng pipila ka fans sa team ni James. Sa comments section, gihulagway sa Facebook followers ang babaeng nga Filipina-Italian nga gingalan og Michelle Acazola. Ang maong babae giingong mausad ang misteryosong babae nga nagakos ni Yap nga na-post sa iyang Instagram. Mao gyud kaha ba ni ang bagong girlfriend ni James Yap? Sa sports, taktak dayon si tennis star Rafael Nadal sa first round sa nagpadayong Wimbledon Championships Men's Tennis sa London, Lunes sa gabi sa Pilipinas. Si Nadal kinsa second-time Wimbledon champion ug naghupot og 12 ka Grand Slam titles, gipildi ni Steve Darcis sa Belgium kinsa ika-135 seed sa puntos nga 7-6, 7-6 ug 6-4. Si Nadal rank 5 karon sa tibuok kalibutan. Kay duman nga may pahulay kini og 7 ka bulan tungod kay sa iyang gihambin nga knee injury. Samtang si defending champion Roger Federer yano nga gipildi ang iyang kontra aron mosulod sa second round sa elimination sa Wimbledon. Sa lotto results, wala pa yung nakadaog sa 645 Mega Lotto nga nagtangag og 41 milyones ka pesos nga premyo. Samtang wala usab nakadaog sa Grand Lotto nga may premyo nga 141 milyones ka pesos. Karong gabi, bulahon ang Super Lotto 649. Ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.43 pesos. Alang sa kahintang sa panahon, atong paminawon si Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Ang lakbayan ug lalawigan sa Sugbo, magabalayan kita pa sinati o mapangaluron nga dos malagumon nga kalangitan, lubanan kini mga hinay nga pangulan sa kapon ug gabihon karong adlaw ing umanugma. Ug kini usab dunay mga kusog nga pangulan sa Huwebes ingon man sa mayong panahon gikan sa Biyernes ngadto sa Sabado. Ang buhol usab makasinati usab kini og malagumon nga kalangitan lubanan kini mga pangulan ug panulog kilat karong adlaw ingon man hangtod sa Sabado. Ang Lubagiti magsinati usab kini og Lumagiti ingon man Negros Oriental magsinati usab malagumon nga kalangitan ingon man mga hinay nga pangulan karong adlaw ug ugma. Mayong panahon gikan sa Huwebes ngadto sa Sabado. Ang atong kadagatan kasarangan ngadto nas pagkabaloron og hangin gikan sa habagatang kasadpan. Gikan Botas Pag-asa, Oscar Tabada. Para sa uban pang mabalita karong adlaw, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph ug i-follow ang among Twitter at Sunstar Online. Ayaw sab kalimot pag-like sa among Facebook page, Sunstar Philippine News. Dinhi natapos ang atong balita karong adlaw, Martes. Mag-uban-uban na sab kita ugma Miyerkules kini si Jason Daval para sa Sunstar Webcast.